ko mataw madupay. Abun man nga bagbagam, apay pagay. Danom lang katapat na to, yung lumang tunukan, basta inaldong masibsibugan. Ore madi mo sibugan ka, nalang tulat ta, kitam ni abet ti kanal. Tagado mapapait ti balay, tagado yung harvest tulat tayo, baka mau. Uy, pada man, nagsisida ako pa Sige, garbis kan to dyan, nadupay dyan, nadupay na patay. Keket ko nga minada, gisam la sardinas, sa paano? Kun kung may mas balato nga dyan, pero sagpawan mo natin chicharon. Mada, ikan nak ti papa ito, tapos padigwan nak to, padilutan nyo nga si Daniel, di na paano? Kasi nagtiugo na. Ang bitin man tao ito eh. Nagipos may mga tapo kastong. May nagna naman, George. Hoy, apay naman ko akumditan. Mga alag ti ko papait ba kayo? Ngayon masataw eh. Apay papay tata, ro tata. Ruot niya atoy. Ate titaw tawagan na nga papait. Ngayon masataw eh. Lalalo isang paumati balataw. Sigurado ka? Papay tata? Bumbak eh. Kita ma. Di ba? Aywan gayam, papayat ngagpaiso. Apay nagado nga nagtubo. Masak amo pa kayo. Kusang mga nagtubo titaw eh. Nagkadunay. Tapi o gineo. Abunwang ko mataw madupay. Abun man nga bagbagam, apay pagay. Danom lang katapat na to, yung lumang tunukan, basta inaldong masibsibugan. Punay ka motor mo ng Andres. Nagswabe, pang mumuntag. Yun Sila niya, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar mat protection. At iti mang mounted ti ko protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato, panggamitan? Mabalin mo natin ko, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, mga tuyin, amo mga wanti kwartak, managrigri ka tala, may kasikaw. Sila niya, tama di makababay nagsingir kanya. Guwapo ni. Yun Magti motor, guwapo, di makingko ka. Nakamo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gandra ka. Pagam, apay pagay. Danom lang katapat na to, yung lumang tunukan, basta inaldong masibsibugan. Ore madi mo sibugan ka, nalang tulat ta, kitam ni abet ti kanal. Ate yung tinananang bakit? Ate ti fertilizer na, nati kanal. So kasi nagpintas na yung langtaw. Sakto-sakto nga rod, makasidsid ang balatong. Anagayam ti sagpo na balatong. Mabalin siguro yung chicharo ng bakit. Nalasa mga jay. Wan, aji lang nun ta, makalakata, agtipid taang. Basta aji nalaka lang sa charon katangon ah. Yung bakit? Ay nalakala tigatangag. Ay taglalima pisaw. Mabalin na dyan. Basta dati lasa na. Sige nga rod, parda kam tita, tapang kagumatang ah. Tuloy ko lang gilablabaak. Sige pa kayo. Basit lato yun eh. Ado ati nalakaw. May tati yun. Lumot siguro ati yun. Ay, ni, saktaw. Tapay siling nga pampagasang na mahit ni. Sayang. Tumula bunga ma. Hindi na pa yung mga tatati sili. Ay. Hindi pa say. Ha? Pakait! Adati yun! Nagimas atin ni Pakait. Yapang ko to yun ha. Ay paggatang ko kurti ko at chicharon. O ang kwarta, piso ataw eh. Uri 5 pesos lang. Ata, mabalin atan. Sige na, titakan Pakait. Manapay gumatang bait. Tuloy mo talablabaan mo na ha. Sumakit pa iti sikit ko. Pag bait lang, nagtugaw ka. Nga mo nila kay ko. Kay sungali mga piso karga na bulsa, kinala na ko. Nga
Hamot nun. Kuya mo ka tinarugot natin. Tatay ko pa yung brabarasin. Apo. Ano nga, pag-isbuan, tipusan. Ito'y pa yan. Ito, wala ah. Ano pa pagkatang? Charon lang ako, pay lakot lang. Yeah. Blablaba mga dyan. Himala, mading araw tigom na. Apo na yung boy, talaga amat ah. Mading arak tigom mo ah. Siyempre, nangsigin eh. Ano nga pula mo mati na kwata na labaan? 3 months. So, Sakto kumapay nga 100 days kay kaso madi angot na eh. sabi pa may ang mga idol. Dapat kastaratan, mading arak. Siyempre, baliw ako na. Nukay mo pati siya Brazil ka. Ang kabkab ko. Kinabkab di bakit ko dirabe. Una eh. Hindi naman paapapalan. Hey, natang tawa. Pay, papa naman nga lubungain. Kapalag ko magumatang tikot, chicharon. Nawamula ako na tindahan dyan. Namalasi ako, umuwi lang. Sumapalag to yun nanay. Barbaring adda. Papayan na yung mga chicharon. Ilap ko dyan, balatong. Kung narak nga papait. Nakadunga papait di balay. Nakadunga harvest ko tayo. Baka mo. Uy, pada man. Masisida ako papayan. Sige, garbage kan to dyan. Nadupay dyan. Nadupay na patay. Keket ko nga minadya. Gisam na sardinas. Sa paano? Kun ah. Kung may mimas balato nga dyan. Pero sagpawa mo natin chicharon. Muda, ikan nakti papay. Tapos padigwan nakto. Padilutan yung asidayin nyo. Di na panay. Ano ba nila ta ah? May sam lang mo. Ano lang mo makam mo. Man? Sabi niya na nakam mo nga kuha. Igadalos ka tikasta. Or maraming ko. Di naglabakat. Kasta eh. Kami daw. Di ba mo ta sarili. Madi nga pampanunulat ta. Kita ay. Dam to ati parangak. Mapuno to ti ko ata. Okay. Halaman. Kuha ka na. Hindi gusto ko ta halaman na. Ano kaya mo? Kaso mati ka mo grab. Amo ka grab. Drop? Ay, drop. Mati nga drop. Wala no grab. Hindi malam mo. Ngayong buyag pa yung tutorial na yung YouTube. No kasama pamayang. Sabagay. Ato ti kuha dyan. Tutorial. Hey. Boy. Nagadubuhan na dyan makupam na eh. Kalawa mamay. Kaya po. Tumawat ka man eh. Kadawat-dawat lang nga dyan. Duwat at tay. Sino nga duwa? Ipanyang kinigon niya. Gagap-gapudat to. Tsak pa'y pinahuli da. Napandat tayo. Uy. Apeng saan na naman balay mo? Kumua. Makiktuta kay. Tada mo natan. Nauna ala ka rin. Nakadupay niya. Kanya kung may daduman na na eh. Uy, itod ko jubing ka. Kaya nairasta ka eh. Kaya di alam na tayo maalam. Hartala masay-sayang. Matintinag. Mga damdama ah. Kaya damdama pa lang katan ah. Damdama kung tapay na eh. Nagputot eh. Baka umakatungkong. Basta kanya. May problema. Katungtungan ka. Hindi ka mo ibabatay. Apeng sa dasakam na eh. Bye. Nagbiwik. Sino mo di ka to? Ato na eh. Kadina na. Natawag di ba tangan ato may kadwa. Ay, nakuha nga ni data. Ano din? Adi, nagkalagsi. Palusot ka pa lang. Siyempre nung sasalwit ka kung kunam niyo. Hindi naman Namin tipik kasta. na dahil nung paspasikil ka mo. Siyempre kung matig-sublino ka. Siyempre butad. Palusot ka pa ilang. Pero pa kasi na eh. Dapat pa kasi ah. Siyempre baka nakasagot di papag. Ito namin amo kita kastan. Ito mga... Nagmutaling ang mitin nung mapilay ko pa yati ko. Siyempre brown out. Madiman mo. Madiman makita. May kuntar mo. Ano na ito. O kasi ka. Bala ka ah. Kasi magbaga na tayo. Aramid ko kami na eh.